Yo, what up mga kabarangay? It's your boy Papa Bami, the place to be. And here we go again. Welcome sa atong another edition sa Papa Bam Tour. And this time, i-tour ta mo mga kabarangay sa Divisoria. Atong libuton, limited area lang ang Divisoria. Tanaw na to kung unsa ang update karon diri sa Divisoria. Actually, request ni sa usa nato ka viewers nga gusto niya nga i-tour daw ang Plaza Divisoria. So karon mao ning update karon sa may Divisoria kay medyo dugay-dugay na daw siya wa kanhi diring dapita. So dako gid kayo ang kabaguhan diring dapita. Kung ikaw dugay nakangawala nakalaag diri, mao kani karon. So naiubang part nga medyo kamulo pa lang construct labi na diring sa kaning sa tunga bitaw. O kani makita ninyo kani sa wala nga side na sin. No gi-construct pa na siya, gipatsada pa na siya diha para mas mo okay puhon ang Divisoria. Dako gid kayo siya kabaguhan, lahir gid sa una, no? As you can see, no? Oh, di ba? Pero so far puhon, medyo mutsada gid siya puhon pag mahuman na gid diri dapita. Oy, comment down below kung naapa mo gusto nga i-tour nato diha kay atong pagbisitahon mga kabarangay. And ayaw kalimot pag-inom og DTX 500 para sa katong mga proteksyon sa mga kidney diha mga kabarangay. Available ka na sa mga nagunang butika sa inyong lugar and mapalit po na siya sa Klinika de Alternativo Medicinal Wellness Center nga nahimutang sa may Agora Market City, Barangay Lapasan, kilid sa Balingasag Jeepney Terminal. And take note, nagpahigayon sila libreng konsultasyon ug senior discount. So adto mo dito mga kapuso mga kabarangay. Siyempre back sa atong lugar karon. Nata diring dapita makita pagyapon ninyo karon nga aduna pagyapon yung mga gipang repair diring dapita mga kabarangay padulo sa amphitheater, no. Oh, so medyo busy pagid kayo ang atong lugar sa Divisoria. Pero so as possible po siguro ma-okay na ni. Kabalo ko nga mutsada pag yun pagayo kay kabalo ko nga ginapatsada pag yun ayo sa atong gobyerno karon nga atong mapasigarbo pohon, di ba? Mo ni makapasigarbo po nato pohon, di ba? Kay sentro man ni ang Plaza Divisoria, di ba? And again, ay kalimot pa like, pa-follow sa akong social media accounts, Facebook, TikTok, YouTube channel, Papa Bam Space CDO for more video. Let's go.